DXD radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Unya mipadayon si Jesus sa pagsulti, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo o nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan. Unya musunod ang iyang uhay. Ug unya ang busok nga mga lugas. O ginig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butangay katandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og magkatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig tagko ug ang mga langgam manugton og magsalag sa landong niini. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga kiuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyan usab sa atong kahanginan. Mao gihapon ang makiguban kininyo ning ubos niyong alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag Taniluod ug Tax Ilumba. Maayong udto no, kininyong tanan, ug diya sa internet, mayong ko have a good day kaninyo. Salamat sa mga kanunayon yung suki no, sa maong tulumanon. Diya sa Davao, si RJ, si G1 diya sa Cagayan,
sa mahinumduman lang yun ako ni. Ang uban, wa naman magpaila. Pero kanunay silang mag-text labi na sa kinibang wata sa itong program. Ang uban mo ingon na sa text nga, di lang ko magsamok-samok ni mo diha Brad Veritas sa imong programa kay kanarabay mo mga tupiko, mga kuan kaayo, mga delicate kuno kaayo ba, may kanabang tema na to kay kinigod si Veritas kung makahinayag kog tema. Iya yun ang ayuhon yun o expound og maayo ba, no? O, di na to gusto magong humanon dayon. Ang importante magud iyo masabtan. Kagabi di ay nag-text si Igsuon Noel, no? Kanhi usa ka born again nga nibalik na sa tinuoang Katoliko. Nag-text si Igsuon Noel. Nangutaan na siya unsa may atong huna-huna niya nang makita ko nato sa YouTube kanang may tungod sa kanang gipakatap diha nga propaganda about the last pope, no? Dali-dali gyud dayon atong gisubay no sa internet o sa YouTube atong nakita ug atong na-notice nga ang maong video usa ka anti-Catholic propaganda, no? Ato pong girespetuhan no ang maong video kay mo man pud ilang side ya sa pagtuo, pero kita po mga Katoliko ato pong ipadayag ang ato ang side. Ang importante lang bisag managlahi ang atong baruganan, makita gihapon ang gugma sa matag usa kanato. Budi pasabot nga bisag magpadayag ta og mga nagkadaiyang nga baruganan, no? Al kontra man o maparehas man, no? Kay mo man na ang realidad gud nga dunay mga kasungian yuta, no? Kung maghisgot na may labot sa pagtuo. Pero ang importante diha nga bisag managlahi ang atong mga prinsipyo diya sa pagtuo, sa pagsabot sa mga nahisulat sa Biblia, importante ana gyapon ang atong gugma sa matag usa. Nga buti pasabot nga dili ta mag-away, no? Ana gyapon ang pagrespetuhan ay. Brad Noel, kung naminaw ka karon, siguro next siguro Sunday or next bagyo, depende lang sa weather, no, kung maayo na to i-deliver ang maong issue, no, may labot na sa katong imong giingon mahitungod sa Pope, no. Nabagali ko'y video nga nakita related ni adto, ako pong gitanaw o na agha to sa bako nga atong i-prioritize puto dinhi sa atong tulumanon, no, kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gihapon, no, atake mahitungod sa atong Santo Papa. Ato lang ipagklaro daan diri, no, sa di pa atong tema mahitungod ni ana nga ang atong Pope kuha na siya, usala na siya ka alagad nga kinigipili sa Dios apan subject to kanang mga kasalanan sa gihapon na personal, no, like us, no, kita nga mga dili pare, kita nga mga laiko lang bisan kinsa kanato, no, makahimot ta sa mga masalaypon nga mga buhat, no, personal. Ang nakalahi lang nato mao ang katungdanan, no. Dili man gud malalis nga si Kristo siyang panahon na manggoy katungdanan ngayang gitukod gud nga buot niya pahuptan og usa ka tawo. Na gatong iyang giingnan si Pedro sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, no, o sa lunsayng Binisaya Katilingban, no. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. And that is katungdanan, di ba? Kanang tinugyanan ka sa mga yawi sa gingharian sa langit, no. When we remember kung atong hinumduman ang Isaias Kapitulo 22, tudling 20 at 23, no, atong maklaro diha nga usa gyud ka katungdanan kanang nagupot ka sa Yahweh. Gani giingon diha sa Isaias, no, 22, 20 at 23, pagatawgon ka og amahan, no, diha sa King James Version, amahan, no. Sa mayong balita Biblia nga version, pangulo, no. Ikaw nga tinugyanan sa Yahweh, tawgon kag pangulo o amahan, no? Depende o unsang hubad nga imong gigawi. Ihibalo naman ta nga kanang amahan kung atong ikinatsila papa, di ba?
papa. Then gipalahi lang nato sa lain nga termino nga para mapalahi po sa ubang papa o father mo nang gigawi nato ng termino nga pope. But pasabot mayon tag pope wa na laing papa nga gipasabot, dili ka ng papa nga naano nimo diha sa imong pamilya, dili na mao nga papa, kundi ang papa sa Roma. Mao na nga mayon gilig pope wa na may laing papa nga gipasabot kundi ang papa sa Roma, di ba? Ang Bishop of Rome, no? Pero mao ra na ang meaning papa. Anong gipasahin nato na kaysa 12 ka mga apostol god. Have you noticed nga only Peter mo'y gitagaan sa mong katungod, tinugyanan sa mga Yahweh nga riyan sa langit. Then sa 12 pod, sa mga tinunan ni Kristo, si Pedro ra pod ang gi-espesyal, no? Pagpangutana ni Kristo sa maurang pangutana, the same question, katulon niya gisubli-subli. Ug siya ra po giingnan niya atong Pedro, kung tinuod mo yung nahigugma ka kanako, atiman na ang akong mga karnero. Di ba? Si Pedro gisugo sa pag-atiman sa mga karnero sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba mga igala? So kung atong analyze na tungod kay si Kristo, dili man siya magdugay gud diri sa kalibutan. Mubalik man siya di naa sa syakikan. Mubalik siya sa amahan. So ang iyang presente nga pagdumala, mahimong mawa kay di naman siya makita, kay mubalik man siya dito diin siya gikan. So ginahuna niya nga magpili siya representative, iyang Vicar. O sa atong pagtuong Katoliko, mao na si Saint Peter, mao na unang gipili niya, tinugyanan sa mga Yahweh ng harian sa langit. Unya, diya sa buhat 1:20, ato mang mabasa din ha, isip pa nag-ingnan nga, ang nabakante nga katungdanan, doon na yun ay puli, di ba? Buhat 1:20, let his bishopric, ang yun diha, let another take, doon na yun muhulip, sama sa katungdanan ni Judas nga nabakante, ipulihan siya, no? Ang napuli maus Matias. Muna nga para nato mga Katoliko, importante kay na. Kinang katungdanan sa pagkatinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, ato magong subayon kung kinsa ang nakapuli kung wala na si Pedro. So muna nga matud pa ni the late Cardinal Henry Newman, to be deep in history is to cease to be a Protestant. No, iya po itong version nga sa ato kunong pagpalawom sa atong hibang kaagan sa kasaysayan, kana nagpasabot nga kita mupaingon ta nga muhunong na ta sa atong pagka-protestante. Sa iya po na nga version. O ako kay balo sa uban, basta sa iya na nga version nga sa akong nahibawan, mo po ni gisunod sa uban, no? Kaya sa atong EWTN, kung Global Catholic Network, no? Ang EWTN, no, Eternal Word Television Network. Atong makita diha, no? Mahibawan diha nga ubay-ubay na sa mga protestante nga na-converted sa pagkatoliko nga parehas anang puntuha nga baruganan. Nga katong giingon ni the late Cardinal Newman ba, to be deep in history is to cease to be a Protestant, no? Kana kunong magpalawom ta sa atong hibang kaagan sa kasaysayan, nagpasabot kuno na nga paingon na ta nga muundang sa atong pagka-protestante. Well, mahimong kamong namina ron matinga mo ana kay sa inyong nahibaw-an diri sa Pilipinas, daghan mang mga Katoliko na miya silang pagka-Katoliko, di ba? Daghan kayo, no? Gani ako sa wa pa ko ma-enlighten sa pagtuong Katoliko, sampu ko unta mo biya sa pagka-Katoliko, di ba? Hapit ko ma Iglesia ni Cristo, hapit ko ma Worldwide Church of God, no? Kanang kang Herbert Armstrong, no? Dayon hapit po ko ma sa tong tinuana, no? Kanang may bag-oron nga kusog kay na sa Cebu. Pero the moment nga di nagpadala ang Diyos og kasangkapan nga mopasabot nako sa Catholic nga tinuod yun nga baruganan, nahibawan nako ang mga depensa, mga tubag sa pagtuong Katoliko. Gani ang uban nga nahibawan nako nga mga tubag gikan ra pud sa mga kanhi, mga protestante nga nakabig sa pagkatoliko. Diyan ang ilang testimonyo mo'y akong nahibawan. Muna nakaingon ko, naara man din mga tubag. The moment niya atong panahon ng kanang
nakahibalo kustubag apan di pagyud tanan daghan pa gyud pangutana kay daghan man kung nahibaw-an nga mga atake gikan sa ubang tinuhuan sa tinuhuang Katoliko, no? Pero ni decide ko nga uy mo sud ko dire sa grupo sa mga apologists nga Katoliko, no? Pero napo ko'y mga pangutana. Pero ni decide ko nga ni appeal kay ako magong na feel nga ang mga major questions, objections nako nga nahibaw-an ako gikan sa ubang tinuhuan natubag man. Pero naapa ko'y pangutana apan hinay-hinay maning gitubag mga igala, no? Hinay-hinay na tubag nga sa dihang nagtuon ako sa Catholic Faith Apologetics o karon 0% na gyud akong pangutana. Buri pasabot na 100% na gyud ang akong kanabang kaikag, ang akong diwa sa pagtuong Katoliko. Ug mao na nga akong gipaambit dinhi, no? Sa RMN Dipolog og nasayod ko nga kamo interesado sa mga igala, dirita sa atong padayon nga tema, no? May labot na sa mga marks o mga ilhanan sa matud nga iglesia. Kay ngano nga gipaka-importante nato, ngano nga gipaka sa laing termino ana kanang gipaka bililhon, no? Anong gipaka bililhon nato ni nga tema, no? Ilhanan. Kay sa ato nang napahayag, no? Sa ato nang naisgutan sa miagi nga dili manggod barometro, dili manggod basihanan gyud, no? Kung mangita tas tinuod ang kinibang sipra lang o pangalan lang, no? Kay sa atong nakita na sinati sa mga daghanan kay mga tinuhuan karon atong nahibaw-an, no, mga higala, ang pamaagi sa pagpanudlo mao kanang letra por letra. Kumbaga, kung mabasa sa Biblia letra por letra, then gawion dayon na ngangaan susukapundok. Dayon, mao na, no? Mutuo ta og musundog ta mo apil ta. Ano pananglit? Ni adtong hapit ko maiglesia ni Kristo, no? Nganong hapit man ko maiglesia ni Kristo ni adto? Tungod kay gibasa ni adtong ministro nga ang matuod nga iglesia na sa Biblia Roma 16:16 gitawag ni San Pablo og mga Iglesia ni Kristo, Church of Christ. Siyempre, mabasa ko sa Biblia, mao nang mutuo na dayon ta, di ba? Yang kato pong hapit po ko ma-iglesia sa Diyos tungod kay naaman po'y mabasa sa Biblia, iglesia sa Diyos. Kaya ni, doon natin mabasa po nga born again or assemblies of God. So, mao na nga, tungod kay mabasa, mutuo dayon ta. Pero, kung atong i-parallel na atong himong example kanang kwarta, kanang 100 peso bill o 500 peso bill, dili man pwede nga mutuo ta nga kana tinuod na siya nga kwarta. Bisan mao ang dagway, mao ang kolor. Magbantay man ta, di ba? Oh, tanawon mo na to og ayo. Tanaw na to ang mga marks sa mga ilhanan. Kay kung wala gali tong mga ilhanan sa matuod nga kwarta, moingon ta nga kana piki bisag mao ngaan, di ba? Kanang piki, it seems correct. Oh, it seems tinuod, di ba? Kay mao ang sipra, mao ang pangan, mao ang kolor. Pero wala diha ang mga importanteng timaan. Mao nang moingon ta nga kana piki. In like manner pod mao pa na nga kanang nag-angkon nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo o any sana ngan nga mabasa nato sa Biblia nga gigawi nato isip ngan sa tung pundok kinahanglan subayon nato abang nga timaan. Kay kung wala ang mga timaan kana bisan paggadas ang halan moingon gyud nga kana fake o bogus mini, di ba? Muyon ba muna ko ana may gala? Kung wala ang mga timaan diha sa nag-angkon, piki gyud na mini gyud na, di ba? Kaya ang tinuod mga higala, ang tinuod nga tinuhuan, dili man yun na siya litra, dili man na siya sipra, no?
Kay kanang sipra, accident na siya. Munang makasulat ka nga kana may kaa na Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo imong masulat. Kay imo mang na-describe kanang punduka iyam na ni Kristo niya isulat nimo sumo na makaingon ka nga mo na ngalan Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Pero ang tinuhuan ni Kristo grupo na pundok. So buti pasabot nga bisan pag di pa nimo na isulat, bisan pag di pa nimo na ngalan, iglesia na gyud na. Pundok na gyud na, tinuhuan na gyud na ni Kristo, di ba? So parehas ng simbahan, bisag di nimo na butangan diha og ngal diha nga kini Iglesia sa Dios o Iglesia Katolika o Iglesia ni Kristo. Bisan pag di mo na butangan og sipra, kung tinuod na nga balay alampuanan sa katawhan ni Kristo, katawhan sa Dios, iya gyud na sa Dios, di ba? So ang iglesyang tinuod dili sipra, kundi ang katawhan. Muna nga ang katawhan ni Kristo diri sa Biblia atong subayon kung kinsa ang mga sumusunod. Muna nga importante kayong history. So kung moderitso lang kagbasa sa Biblia without knowing the history, mahimong ang pundok nga imong maapilan kadto ra pong gabasa-basa ra igo sa Biblia dayon nagpundok sila din nanudloog na asulod sa Biblia mutuo dayon ka. Wa nimo gilantaw kung kana bang pundok ka, mao bigyan ng pundok ka nga ang kagikan mga higala maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. So usa na estimaan kinahanglan kanang punduka mao nang punduka gyud nga ang iyang existence nga makita nimo sa history sa imong pag-search ba sa kasaysayan maingon nimo nga kining punduka nga akong giapilan naagi ebidensya naagi mga standard references nga mo pamatuod nga naana ni siya panahon sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, hangtod karon nga siglo. Naagid mi ikapresentar nga mao gining punduka. Kadtong giingon ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga kadtong ningon ba siya ba nga kadtong mibiya ni ining punduka. Isipon nga dili tinuod sakop sa atong pundok. Kay kung tinuod pa silang sakop, muunong sila, di sila mubiya. O katong punduka manggod ang giingon ni John, no, ni Juan nga buot natong pasakupan. Kay there is only one church founded by Christ. Pero malisod nato manggod ang pag-ilan inis tong panahon labi na kung ang atong makita ang mga abuso ra, di ba? Kay tinuod sa tinuhuang Katoliko karon pagkadaghan ng abuso, di ba? Naapay abuso diya sa sulod, no? Nga ang mga namunuan mismo may naghimog abuso. Pero mga higala kung magtuon ka pag-ayo sa kasaysayan ug kining Biblia, makita sab nimo ang beauty sa Catholic Church. Makita nimo ang iyang kahayag, no? Mao ni atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, dili ang abuso sa mga Katoliko. Dili. Usay masaypan ta kitang mga nanalipod sa pagtuong Katoliko, mga Catholic abuse defenders kuno ta, no? Ganang CAD, no? Catholic abuse defenders, no? Dili ta, no? Iklaro na to na CFD or A gyapon pili apologist, Catholic faith apologist, CFA, no? Masaypan talaga pero sige lang, no? Padayon ta sa atong kwan. Kinang si Padre Rampa panaw sa pagtuo. Panaw sa pagtuo, pagpalapnag no sa atong pagtuo. So sa ako nagingon ha, bisag managlahi gyud atong barugana, ang importante na gyud tay gugma. Meaning mantigo ta maingon, Brad. Salamat, Brad. Bisag managlahi, no? Bisag na yung mga debate nga formal, gamiton gyapon nato ng mga pulunga. Salamat, Brad, sa imong pamahayag. Respeto ko, Brad. Ana, nga dili nang kanang magsininggitay, nga kanang mag-away na nga tungod kay managlahi lagi gyud, no? Ato lang ipaklaro nga mao na atong baruganan apan naagyapon makita ang atong gugma sa usag-usa. Okay mga igala, dirita tuto karon sa kuan kining mga nahibiling minuto sa atong programa karon atong i-focus o atong atong isentro, no?
ang atong daga no sa atong pagpadayag kadtong gibasa natong sitas no. Usa man to ka pasumbingay apan nagtuo ko nga dako kayong pagtulun-an no sa atong tema no. Itong ningon ng Ginoo ba, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. So gipanag-ing ang gingharian sa Dios o kahugpungan sa Dios, ipanag-ing sa usa ka usa ka tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon kuno siya no ang maong tao sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Sa ato pa kay gitandi man ni Kristo ang iyang gingharian ni ining tao nga nagsabod og binhi sa iyang uba. Siyempre, yung musabod kag binhi, mutubo, magyana, di ba? Mutubo. Unya, diya sa pagtubo, matud pa, mitubo sa paagi nga wala masabti. Ito pa, mysterious ang iyang pagtubo. Inguna na usab ang gingharian ni Kristo diri sa yuta. O kana, nakita sab na ko na sa pundok ron nga akong ipasakupan. No? Kining tinuho ang Katoliko. Gingharian nga nitubo siya in spite nga daghang kayong wa kasabot niya, di ba? O nga naman, anong nitubo man ang simbahang Katoliko nga daghang kayong mga buluyagon diya. O daghang mga abuso diya. Oh. Then, na mga pagtulunan pa diha nga lisod kay sabton. Nagali, mingon pagalita nga, patayng sayop man na. Oh. Hukman pagali na itong sayop, mga pagtulunan niya. So, mitubo siya sa paagi nga wala agad masabti. Di ba mga igala? Kaya kung mo dagan dito sa pasahon sa mga buhat, gitudlo man po dito nga ang iya sa Dios, mailhanin mo na. O, gigisgutan mga ito sa itong usas mga kasama diri sa kuan sa RMN Ipolog nga isip example kung wa ko malimot sa kung higalang Ariel ba to, no? Nga mura ba gihimong kasamahan ba nga unsaon na to pagsiguro nga kanang RH bill o kana iya na sa Dios o dili. Diha kuno kung magpadayon na mahibaw-an na to nga iya sa Dios. Pero kung di nang padayon na di na iya sa Dios. Gisgutan man guna sa mga buhat nga ang iya sa Dios di kita kabuntog. Padayon gyud. Mo tong ningon ko nga ang RH bill. Oh, pagsupak ana ang simbahan sukad pa sa una dili pa RH bill nga ana. Gisupakan na gyud na no. Wa gyud mo undang ana. Ug moingon ta nga nidaog ang mga immorality. Kung dili siguro di ko musukot ana. Siguro daghan siguro mga tao moingon ta ni daog ng immorality pero ang pagtulon ana gihapon kapadayon. Di ba? Kaya naara man yun na. Sukad pa sa una, ang simbahan against yun anang mga immorality. No? Mga pamaagis, panginabuhi, mga pamaagis, mga family planning against nature. Kanang itawag na itong mga immoral acts, mga higala. Kanang itawag na itong sexual promiscuity. No? Mana itong sabot anang kanang artificial family planning. At tulad ng himong example, no? So, balik ta dito no, sa punto nga ang simbahan o gingharian sa Dios mitubo sa paagi nga wala masabti. Muna di ko matinga nga nganong ang simbahan even until now very victorious in spite daghang mga makasabot niya. In fact, gali daghang kong mga nahibaw-an di lang kong maghisgot og pangalan. Mismo gali na ay mga pari, ay mga obispo nga actually na sila mga kalibog sa ilang pagtuong Katoliko. Pero padayon na lang sila kay musaong mao naman na. No? Na buti pasabot nga mao manggali ang uban dili kayo dasig nga mga Katoliko, di lang kay obispo, di lang kay pari. Daghang mga Katoliko nga dili sila dasig silang pagkatoliko ngano? Kay bisag Katoliko sila, misteryo para nila ang tinuoang Katoliko ngano? Kaya wa mo silang kasabot.
Sa manang misteryo kana bang wa ka ka tugkad, wa ka ka kuan pero ang tinuod magyud mga higala, misteryo gyud ang simbahan kay mao man na ang nature sa God. God is a mystery. Mao nang gitawag na siya Santissima Trinidad. Dili nato matugkad ang Dios. God is a mystery, di ba? Gituduan lang taniya kinsa siya, mga pipila ka kahibalo, unsa siya, pero di gyud ta katugkad sa Dios. Kay nani magud ang prinsipyo sa filosofiya mga higala. Kay kung muingon ka nga ang Dios imong matugkad, if we say we can measure God, nilabaw na noon ta sa Dios noon, di ba? Kung matugkad nato ang Dios mga higala, nilabaw na taniya. Laliban ka ang Diyos nga way sinugdanan ni katapusan, imong natugkat. Labaw na ka. No? Kay ang tao, doon na may sinugdanan kay binuhat ragod. Sato pa, doon na limiti ang tao. Unya, maisip, mahuna-huna ni mo na mga higala nga ikaw nga doon ay sinugdanan, limitado ka, matugkad nimo ang walay sinugdanan. Ang omnipotent, ang omniscient, no? Ang way limiti, gitugkad sa dunay limitasyon, mga higala. Murag layo kay na para nako no sa reasoning, no? Murag di gyud ko makatuo nga ang dunay sinugdanan, ang limitado nga tao iyang natugkad ang Dios nga way limiti. Way sinugdanan ni katapusan. Una nga ang simbahan po, ingon na ang iglesia, nagtubo siya sa paagi nga wala gyud masabti. Bot pasabot wa gyud matugkad sa iyang kinatibukan. Mahimong nakasabot ka, nakahibalo kas pipila, mao nang dasig ka, pares nako. Dasig ko nga Katoliko tingod kay daghan po kong nahibawan nganong nagpabilin kong Katoliko. Pero dili ko mo claim nga tanan kahibalo ko kay daghan pa man gayon ako mahibaw is mga librong Katoliko. Namgay mangutanan ako mayin ko tagad sa kay tunan sa nako mo ako sang ukbon tong akong katikisem. Palaban ko sa diha lang laging semana nag-text ko ato akong higalang doktor si professor man kung tawag ato, Professor Earl Ryan Espra. Text ko niya kay limot kog asang libro ato kay may ngutana gud unsang balaora unsa kuno nga kanon simbahang Katoliko mabasa nang gidili ng kuan kana artificial contraception. Text ko niya siya nga, Brad, naas katikisem, na-search na ako sa katikisem, naamang yun. No. Muna nga, nag-andam na kudaan. Yung ganang referensya. Okay, padayon ta mga higala. Ang yuta maoy nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy mo na ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang ukay. Unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang kingherian sa Dios. Nangutana si Jesus, unsa mang sambingaya ang gamito nato sa pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa, nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Ayuhon nato ni-expound mga higala ha, kay importante kay ini para nako, no? Kaysa ako nang giingon ninyo, dili igo, dili basihanan, ang sipra lang, ang ngalan lang sa pundok. Kamuingong ka nga, mabasa man ang ngaan silang pundok sa Biblia, mo nang tinuod na, apil ko ana. Dili na, para nako, dili na basihanan. Kay mahimong bisan ako, magtukod kog pundok, dahil nganlan ako ganang naasulod sa Biblia, then makadani po ko kay naaman mabasa sa Biblia, di ba? Mutuo day mo, si Veritas, nagtukod siya pundok, then mabasa man sulod sa Biblia, ang ngaan sa pundok niya, munang mutuo ta. Pero di ko maingon ha, di ko maingon, apil mo kay ako mo nang gagalingong gama.
Hanggang Kristo, humanan niya na tukod niya ito pang unang siglo. Kato na itong pangitaon. O asa na siya karon, kinsa na siya karon. Mo apil ta, di na ta magtukod paglaing pundok. Kay mahitabuan na, mapiki man yun ang atong tinukod. Kay si Kristo ang siya maingon nga, pagtukod na kog pundok ha, dayon, naapay laing pundok mo, tumaw ani, sumabot, 1844, 1914, o sa pa na, 1870, naapay pundok, mahimugso niya nga, nagtudlok gihapon sa Biblia, tuo mo ana. Wala magingon si Kristo ana. Pag ingon pagali siya, bisan gani ang ganghaan sa Hades, dili gyud makabuntog nining akong iglesyang gitukod. Kana lang usa na kailahanan. Ang ilanan sa matud nga iglesia mapadayunon. Buli pasabot, wala manudlo og total apostasy, no? Sa atong panahon ron mga higala, na may nanudlo og total apostasy nga ang kang Kristo kunong gitukod nawala to kay nanudlo nagmao then intumaw ni resurrect o na-restore niya atong 1914 o 1844 o usa pa na mga tuiga dia 1872, 1874. Niyo ba na? Pero ako di ko mauyon ana ang ano. Kay kung matinuod ang ilang pundok nga nawala kuno ang kang Kristo mo nang gipabangon ni kinsa tong propetaha. Kung matinuod na mahimong kawang ang giingon ni Kristo nga ako nga gatukod di na gid ni mapukan. Ligon, mga bunga matud pa niya sa San Juan 15, mga bunga nga magapadayon. Bisan ng gangaan sa Hades, di makabuntog na ini. So kana, usa na siya katimaan. Kanang imong pundok ron mo, imo nang subayon og mo bagyo na ang kang Kristo. Susihan na sa history. Sama sa katong mga Protestant nga nahimong Katoliko. Yan sila, to be deep in history is to cease to be a Protestant. Ingan naman, ilang man ang nasubay. Sa pagtukod ni Kristo, sa panahon sa Acts of the Apostles, then katong giingnan sila ni Kristo nga, pagtudlo mog mga pangulo ha, o mga obispo, nanudlo sila. Then, kinsa po ilang napili nga ilang sumusunod. Yawa mangilaing pundok gyud sa akong pagduki-duki mga higala. Mao maning succession of bishops, ining hierarchy sa Roman Catholic Church. Pero masubo ko da sa YouTube, da sa internet kay na mga black propaganda na og dili matubag ora bumutuo ra bang mga tao ra ba dayon. Ang bantay ta kay narabay giingon nga ang bakak balik-balikon mahimong tinuod na pipila ka mga musaksi, misaksi. Pero ako di na kong balaka na ako kay bisag magtan-aw kung pipila ka daghang propaganda nila, hibalo naman ko unsay mga tubag ato. Ngunang di na ko mauwat, no. Di na ko malimbongan. Pero kamoron nga nagpaminaw nga wa mo kibalos tubag sa Katoliko sa maong mga atake na mahimong peligro, no? Anong peligro? Kay grabe sab na ilang mga atake oy. Liman kang papa kuno 666. Anya kay Vicarious Filidae kuno kung sumadahon mo sumadag yung 666. Kaya sa ako ra bang panginsusi kanang Vicarious Filidae nga titulo sa Pope, di ra ba na official title sa Pope? Ay ang official title sa Pope is Vicarious Christi, no? Yung sumadahon nimo na siya, di na mo abot og 666. Katong Vicarious Filidae, Port's donation to siya nga title gikan ni Emperor Constantino. Pero wala na gamita sa official title sa Pope mga higala. Kanya ang ipakwinta niya, matod pa sa mga scholars, ang ngan yun ni Cesar Nero katong emperador mo'y 666 yun nga unang nakwinta og inyang ngalan og 666. Yan katong mutakdo yun kay pagano man to, duha man to mo iya man giluto sa mga Kristiyano, so mohaom yun sa mananap ng mapintas. So si Cesar Nero may naiguan ng 666. Then na po yung mga modern Neros karon, mga dili kayo literal na mga nag-atake sa simbahan nga ilang ngalan pod masumada pog 666, di lang ko magisgot kinsa kay na nila kabalo naman mo kung nagtuon mo mga shadows of Nero na apod ron, no? Any person nga nag-atake sa tinuod nga simbahan ni Kristo, din ang ilang ngalan makwinta og 666, pwede pod igo sila ana mga higala. Pero never the Pope ngano kay kanang Vicarious Filidae usa ka pakyas nga pagsumada, no, sa ngalan kay bisan pag tanaw nimo ang mga official libro ng Katoliko, kita ba ta nga
naa ng Vicarious Filidae, usa sa titulo sa Santo Papa. Daghan man titulo ang Papa, pero wa gyud ko'y nabasa official title of the Pope Vicarious Filidae. Wala gyud mga higala. Nay mabasa Vicarious Christi. Vicar of Christ. Kay tinuod man gyud nga kanang tinugyanan sa mga yawis giharian sa langit, Vicar of Christ, meaning gitahasan ni Kristo nga iyang panon mo'y dumalahon. Ingon mas Kristo ngadto ni Pedro, ati man na nga ako mga karnero. Di ba si Pedro, Vicar of Christ. So kinsay nakapuli siyang katungdanan mo na atong tanawon sa kasaysayan, mga higala. Dayon mga higala, kining mga pulong din hiba nga, hingon ang atong Ginoo nga, unsa mang butang nga ikatandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus, unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga mo'y labing gamay nga liso dinis kalibutan. Nganong mayong kung importante kay ni mahigala nga ato ning matuki ngano? Kay naghulagway ni sa iyang gingharian diri sa yuta nga sa bag-o pa gamay. Pero matud pa mahimong labing dako. Gani gi himo nga gihimong ilhanan po niya itong gilang ko maghisgot. Sa una akong yanor na ko hisgutan ng pundok, pero karon maglikay na ko, mahimo, di ko makahisgot, pero kung mahisgot man ko, pasailuan lang yun ko, no? Mga higala. Di ko gusto mo, personal ba? Pero nato'y pundok, no? Mga higala, nga di katoliko nga, gatong na dasig na ko sa pagkakatoliko, mga higala, ingon ko nga, ang tinuuan ni Kristo sa pagkakaroon, dako na. Muna usa sa ilhanan. And ingon siya nga, ay dili na brad kay, naa sa San Lucas 12:32 na ingon si Kristo, ayaw kahadlok gamayng panon. Usa na sa ilhanan kay, ginana man pag hulagway ni Kristo, ayaw kahadlok gamayng panon. Sa to pa, ang tinuod ko nung pundok ni Kristo, katong iyang giingnan, ayaw kahadlok gamayng panon. Ya, mingon ka brad, veritas, nga katoliko na, nga kanang katoliko, purbidang, dakua man kayo ana. Yang gingon ni Kristo, gamayng panon man. Ako siyang giingnan na kanang sa Lucas 12:32 brad, referido na sa pagsugod sa iglesia nagitukod ni Kristo. Ang katong giingnan niya itong mga tinunan sa unang ayaw mo kahadlok bisag gamay ra mo. Siyempre sa pagsugod gamay ra gyud na mga higala. Di man na mo automatic dako na dayon. Ikaw god pagtukod og pundok o organization, dako bago na dayon nga sa pirmero gamay pa man na. Pero mahimo nang dako kung kuan kana bang nay blessings Ginoo. Nya maayo pud ang nagdumala ana. Nya kang Kristo unsa may gipanag-ing niya diri sa unsa mang sambingaya, unsa may gamitong sambingay kuno ana. Ingon siya nga unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na mahimo kining labing dako. Na, mga higala, unsaon mo na ito naroon pagkwenta. Kanus aman na sugdi ni Kristo ang iglesia. Yan itong unang siglo. Yan, unsa naman tang tuig garon, mag 2,000 na katuig. 2,000 na katuig. So, makaingon ka na, purbidang higantihan na ana, dakuan na ana. Pila man katuig ron, sukad niya masugdi. So makaingon ta nga sa atong panahon karon usa sa ilhanan sa matuod nga katiling ba ni Kristo, dako na. Mao na nga ako mahigala kung nagali mga pundok ron magwaliwali sa Biblia unya gamay ra gyapon, ingon ko nga pagkaklaro anang di na mao. Ano man? Kay ang kang Kristo atong maisip nga sa atong panahon karon mahigala, higanti na, dako na siya kayo ano man. Sama kini sa labing sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinis kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako. Sa tanang tanom, mamunga kinig dagko nga mga langga manugdon og magsalag sa landong niini. So maibot pasabot mga higala nga mahimong bantugan kay liman ka sa sambingay. Kiingon diri ang mga langga manugdon og magsalag sa landong niini. So tupa murag dangpanan. Di ba ang simbahan na himong dangpanan, na magpa-recommend ani nagito'y panahon nga ay
ultimo mga walhon sakyan ng simbahan, di ba? May inumdum ko ng example na simbahan nga ang langga maglupad-lupad na musimba gay kaya inig sulod nimo gis kadako simbahan na mga literal nga mga example nga mga langgam nagpatug-batog ng higala, no? Dayon napay mo sakay-sakay ron. Apa kuno ang bisan gani kuno mga komunista kuno sakyan gyapon na mga panahon ng simbahan. Sa iyang kabantog daghan kayong buot mo kuha na ni mo sakay-sakay. Uban gali na kung nahibawan na galibuot nga mong mangispiya magpakaroing nun mo maningkamot nga naitudlo nga mahimo siyang papa, mahimong leader sa simbahan kay iyang pukanon ang simbahan. Napagaliuban ay grupo sa kanang mga kana kuno na kung nahibawan og tinuod ba na nay mga mason nga mga nag-members Katoliko pero ang ila kunong kuan tinguha kuno nga maguba ning simbahang Katoliko ambot sa nagkatinood, no? Daghang kayong mo kuan diri sakay-sakay diri aning simbahan na. So mga igala kana nga timaan mo atong gi-emphasize karon, no? Usa sa ilhanan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo nga mahimo kining labing dako. Unya kay dugay naman nasugdi ni Kristo ang iglesia. Ato pa higante na. So atong tan-awon ron unsang tinuhuan na karon nahimong labing higante na tinuhuan. Ang mga igala maingon mo nga pero ngano man ang mga pagtulunan diha Veritas kung tinuod pa nang yan ni Kristo daghan mang mga di mao daghan mang sayop. Una nga kumahangyo ko ninyo nga sunday gyud kanunay ni atong tulumanon o di ba ka download mo sa akong mga audio archives. Diya sa website na to. Okay. Natin mga topic diya larawan, purgatorio, no? Ato na pong itema rin purgatorio kani naghangyo mga igala, no? Sige lang, balik ka lagi na dire sa atong kanang unsa ni atong tulumanon mga igala, no? Balik-balik lang nato na kay atong mga tema, balik-balik ra man gyud na mga igala. Okay, isang lidapikan naman po itong oras, no, di man nato ni hotdon kay para makapanungad po itong amigo dito sa technical, no, si Danny. No, ang atong butang manager bago, si Kuya Cardo ganahan ni siyang tawag Kuya Cardo di ay, no? Mo ni mga igala, nagdali-dali ganig uli gyud. Aw balik diri sa Dipolog kay para makatuman gyud sa iyang programa nga inyo yung ipamati dagdagan na magay kayong viewers diri murang nahimaya po na akong programa kay daghan na 6 viewers na gaatang sa programa sa atong buutan mahaptik manager si Cardo at Villaronte. Okay, no, mga igala, alang ni atong buot makikommunicate ni Veritas, no? Ako, welcome kay ko. Natay vlog da sa atong website, no? Veritas899.weebly.com. Bisan pa gali sa atong homepage. Nadia, no? Sa Obus Dapit sa homepage sa atong website. Nadia, ang link po sa website sa RMN Dipolog, no? Mga igala, no? Ang rmndipolog.weebly.com. Pwede po ninyo ma-access sa kanang mubo nga i-spelling na to, no? rmndipolog.tk, no? Salamat ko ni Ben Kaluwihan, no? Mga itong bagong higala, no? Nga kuan kanang maayo di report sa internet. Itabangan ko niya saan pagpalambo pa atong website na nakita ninyo na ilista na nato ang atong heading, no? Siya mo ga-edit ana. Salamat kay Ben. Nya ako lang no ga-upload. Okay, no, ang atong cellphone number mo gyapon 0918549765. Itong san, no, nalimot ko sa tong san, no. Sige lang, may bawaan ninyo. Nausaray nakahibalo sa akong san si Bob Cuenca. Bob Cuenca, di na ako mabasa ni kining imong text kay apikin na itong oras. Okay, no, mga igala, wingon lang ko, no? Nga, sige hapon, sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary.
mga kadagkuan sa atong simbahan, itong mga kaparian, itong mga obispo, kardinal, itong Santo Papa, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga hikala sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, buwan sa atong higala no, sa technical side, Dani Luod, ug Taxi Lumba. Sa tanan nga mga amigo nato din sa RMN Dipolog pinanguluhan sa atong maabtik, amigo nga manager, Richard Soriano Villaronte, mo yun na yung tinuod ngalan. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kumplituha ang inyong adlaw. Paminaw kanunay sa mga programa sa DXDR-RMN Dipolog. Sibyaanan nga tinuod nga nagpangga sa mga katawhan. Walay bahid sa politika. Alas 5 hangtod alas 6 ang tag na sa buntag. Tinuod nga balita.